Okay, what's up guys? So ngayong araw na to is mag-harvest or mag-ani. You try to harvest the rice field. Okay guys. So ngayong araw guys is puntahan natin ang farm namin kasi mag-harvest po kami. So masaksihan natin yung ano ang ikinabubuhay ng mga tao dito, ang ilahang nakasanayan or etc. Basta guys, relate yung taga-probinsya dito, all provincianos or mga lumaki sa mga probinsya, relate dito guys. Okay, puntahan po natin guys. Okay guys, so natakaroon sa kang muloy nga basakan area. So guys, ilang gigamit is nagakot pa sila og sasakot og si tawag ani. Dire ang muna ang pinakabugoy sila ang kuyog si Roque. Pero kusgan kay ni siya permente. Kayat wala ni. Wala ni. Perte ning kuana. No, litson ko isudan ani di. Perting kusgana oh. Viral pagkataan ni ugma. Viral lagi ka ani ugma. Ikaw be dancer de. Sa watang mo sayaw ka dong. Wala mo viral. Grabe. Yung dito deh. Ben, okay ra Ben? Grabe ra Ben no. Muna yung kuan god, muna yung kinakusgang mga nihay god ni kuan, by digs. Bino, Dole. saging-saging na si. Gaw ko bang bola? Galisod na. Gisabot naman na silang duha o plano na guro nila pasaanon. O tungaon. Bungkag ni padulong. Sako na ko na. Wala kay gisi sako dire. Balin tong sako ni kon ba? Linjod. Baksan. Nang baksan. Mato kurto. Ato lang tilang mamang. Ato kanya hapon. Mato ko ko sa isda. Kanya hapon pa mi dito sa kuan. Sanda. Gat gurad pa mi dire oh. Bila ko sa ko. Reset po. Diyan president ni. Labugon na oh. Na si commander oh. Nig abri ana og wala Nabot na itong commander nga taga-tungawan. Klaro naman Kasi nga nang Grabe. mo ba to nga. Commander. Grabe nang buhanga na. Isip kita nya magi. Klaro Mo naman ka na. kaya ikaw siguro na ako gawin. Di pa mawsi. Sunod lang magpaanay ka duha ka lamisa kaya ro mabungol tas tingo. Mula kayo. Kapo niya kaniya ay. May parisan ni bataas mga tugabo. Ano man? Ngay ana. Sa dula man to dito sa kwan. Ito betul guru lang sa. Kayat. Ano? Mahiro ka mga ayo nya pasyon kanimo. Saan mo nang ginamos? Humot mo na yung ginamos sa eh. Sa wakas. Napnan lagi ron gerilya. No. Medo. Muna ko kung winto man man ginari ako magusto. Dapat dito na Irel. Buksan ang tanong to. Kataming tabok ko sa kakali. Oyo, nyara. Wala. Ginaulan man taw. Kuang lighter ko. Namay nakita nilang Irel dito. Kung ano impas dong, isa piso ano pa pala ka. Gilya. Mo gani. Kit manog bandol mo pugakot.
Ay, dili na gato. Gamay ba rin ang tigdala ni mo? Oh. Igdala. Tigdalag bandol oh. Asa magikan kat? Naabot na lang ko kat piri ka to. Wala ginanat. Ihatag na ko kung bahir. Dili may smiles din kat. Kani mo kat ay. Maot kay ka ba? Naa ka video. Maot kay ka ay. Mautagin mo ay. Ay na lang nili tayo mo magbilat. Seryoso kayo sa Facebook. Ako may nalipong. Santi ka. Nalipong ko tong bando ni ko ano na naana diri sa kondulungan ba ana. Ana ba ko sigsag ba ko. Ako na ganin tayo butang. Tay butang ni nang gini madaog. Malihot na. Ako ang brag. Lipong ko eh. Oh. Kape, kape, kape. Dili ba naigo diri sa dalungan ako na pag-ana nako kung butas dalungan no. Sir na rin mo ron. Ato plastic ko. Kinsa niya? Kato ba? Mao ni ang suicide bomber. Kinsa? Kini. Mao ni suicide bomber. Buhi gihapon. Patay ang mga tao. Sa man ni? Mao ni gilapuan na mo na lang tubig ininit para mamatay. Buhi ra gihapon no. Oh. No, ang kape ngali oh, wala ra kayo. Tayop tayo bro, atik-atik ro niyan tayop tayo. Oh, dili kayo sa madut lagi tubig ininit. Sira, boy. Dili madut tanoy. Lagi panito nga di na pula maalin no. Para bugnaw. Para bugnaw. Init pang kape. Midwife. Palit anak. Sana mamuluha nga. Sige na lalis. Wala mas tatay. Bakit yung kapuno kung ba? Mo. Amo na. Ito lang kumapas. Ito sa ubalian. Tigsukmat ng tiringling ko eh. Ha? Tigirag sukmat sa kan tiringling. Ito na ba ako dito? Sila mga ato di ay. Kabulang taon na pa'y trabaho. Ano padali sila? Human nila ning area so mo balhin na pud sila sa Pikas area dito sa Moa so mas murag layo dun sa hike ko na mo. Pero anad naman ni sila ga hike. Kol no, anad na mo ga hike. Kol. Anad na mo ga hike. Nandito ako nagdala ng garap. Medyo layo gid siya padulong taog. So ang dalan naghanag tay kabayo eh. Taga naman nig tubig. Punduhan din. Usa man na. Oy, bigyan mo ang mundo. Bigyan ng jacket yan. Lamay kayo. Lamay motor siya. Ongoing na si Commander oh. Grabe ni si Commander. Ongoing. Permintin ni si Commander. Si Commander Tungawan. Grabe Commander Tungawan. Di makaya. Mapitsi sila. Kaya pa? Na-shoot tinuong ko sa shoot in lapok. Sa in English lapok mud. We shoot in mud. Guys, so as we can see kung gaano ka-enjoy yung mga taong natawag nating mga nihay. So guys, we thankful tayo kasi may magsasaka tayong mga ganyan, mga nihay na mga ganyan. Okay, magdala tayo ng tubig doon
sa kanila. Yes. Getting the water. Ha ha ha. It's a bugat. Whew. This is silihan for sa chili po of Mr. Norman Pagi. Yeah. Yan, yan. Whew. It's a heat. The sunshine. Gisiro. Wow. Okay guys. So nasaksihan po natin yung trabaho nila. The next is puntahan natin yung pangalawa dito sa amin nga yung inani nila. Okay. Puntahan po natin sila kung gaano nila kasaya. Kasi guys, masaya kasi pag marami. Marami sila, tapos masaya. Okay, let's go. Suga na yan. Tira? Pas, okay pas, alright. What about here? Kasi pwede yan pan. Ang kagbungan sa kanding. Kaya nang ibot itong kanding. Ibot ang balibot kanding. This group, ite. Pugante. Pugante. Grabe si Commander. Mandir. Hihi. Na leader sa mga batang tunog. Ruben. Wala na si Ruben pero humani ron. Humani ron bino. Ha? Kuha na lang ni oh. Ihong beto nga November na. Human kalag-kalag. Grabe ka enjoy mga ani. Grabe ka enjoy mga ani ba? Daghan ng tao. Hindi mga ani mag-break ra. Nindot na i-drone lang gamiton mo sa taas bitaw. Lucy. Bali pa. Yo, tumpi ni. Di ba ni matriser ko dayon? Di gini matumpi. Di matriser dayon. The leader. Ruben. Grabe Ruben oh. We'll move to the next. We are getting the gumawa siya ng hikot. There is the fixing of bundle guys. Is the kawayan or bamboo. Kasi tawag ani niya kol? Kanang dabong. Oh. Dabong pa man dyan siya. Dabong pa man PC. Ay kuhaan pa din siya dahil ginana dayo. Hindi man ikuha ko sa kuan man. Man yung bugto. Muna ay kadala ang kuhaan siya ha. Ano bugto? Okay guys, after a few minutes, so we're preparing the lagyan natin ng bundle. Okay.
we're now finished we were now finished guys. So yan, after that puntahan muna natin yung agi nila. Marami kusog kay sila mga anay jud guys, promise. Nindot kay ni sila pang dayaw, pang bisag asa padulong kay kusog gani sila mga ani. We're now fast moving harvest. This man was called harvester man because harvester means is manual to cut the rice. Ganyan guys, mga kaprobinsya dyan. We are now talk about ani. So when we say ani, alam niyo yan guys, diba? It's kabalo na mo ana on how to do that. Okay.